ayaw ka taha o gitaon na. Dili ka mabot, makulit ang ta. Mga trending nga balita o mga chika. Ang programa nga walay politika, puro ra katawa. Bernie B Talks, Bernie B Talks, paborito sa tanan. Bernie B Talks, Bernie B, tamong kabonding sa kahanginan. Bernie B Talks, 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 Bernie B Talks. Kung na kay programa, ayaw ka taha o gitawag na. Dili ka mabot, makulit ang ta. Mga trending nga balita o mga chika. Ang programa nga walay politika, puro ra katawa. Bernie B Talks, Bernie B Talks, paborito sa tanan. Bernie B Talks, Bernie B, tamong kabonding sa kahanginan. Bernie B Talks, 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 paborito sa tanan. Bernie B Talks, Bernie B, tamong kabonding sa kahanginan. All right, it's 11 minutes after 9 o'clock, second hour sa itong programang Bernie B Talks. Diri lang sa Radyo Lampornas, Mellow Touch 95.7. Kauban, of course, si Konsehal Bernie Bitok is Parsia and Master Fufi. Yeah, baby. Master Fufi. Letter V, you know? Yes, in the place V. Master Fufi. Grabe. Okay, and dito sa itong second hour. Salamat katunguban na gusto mag-send sa ilang mga asing gipang review ginawa ta may mga mo i-message or anything mga problema, love life, relationship, whatever, sex. Pwede gan mo magpadala ba kay larga. asa man nila i-send pod? I-PM nila sa Bitok University. So siguro maghatag Okay. tag email nga pwede nila i-send. Then Lagi kay eventually, basta hindi sila ganahan ba nga ma-reveal pod ang ilang name sa imo, balag email lang. oy, shout out de ko dia, wailain Bishop. Bishop, Ang amahan ni Drewy. abi na kog si Daddy Aldrin ni. Shout out si Daddy Aldrin. Si wailain si Bishop Dalapo, Bong Dalapo. Boss, dagan na sa tabos. Bishop, Bahalag laylay Thank you tag so much color. for your support. Bahalag laylay tag color. Mag handshaking yapon ta. Pwede pa. Ito lang ilayon eh. Again, kini ang kini ang programang walay politika. Puros lang katawa. Puro lang ka. Puro lang katawa. Ha? Mga relasyon atong istoryahan may gala. Abner Bong Dalapo Bishop. Basta Uy. mag-uban daw mo. Kita raman din doon mabilin ba mag-handshaking. Bahala din na sila mag-handshaking. Kita lang doon. Pero mulagi budget na diha. Mao lang. Ato pa na po. Anyway, eto na ang atong letter for today. Paminaw mo tanan. Again, sa mga naminaw karon sa radyo, naminaw mo sa 95.7. Atong uban, gusto mo join, maki-chat, maila po na uban na itong mga listeners diri. Bibo kayo diri sa chat box na to. Ato lang mo sa playback.tv. Bernie Bitox. O Bernie Bitox, pangitalan ninyo diya.
or nasa akong Facebook, i-click lang ang link niya, then join us here. Chika-chika lang o dagon. Okay, simulan na po natin ang ating alamat. Ladies and gentlemen, ito na po ang ating letter Sender. for tonight. Dear! Ay, na hindi butang honorable lagi, maulang. Brother Bernie lang, okay na. Alam nga Dear Honorable Councilor Bernie, pinana pag iba mo. Uy, nasiguro kay Ribbon, kay Honor ka. Kus matay, no? Duger gi ko pa na kung gusto na ko ma-honor ko ba. So, kung ako nakagawad, di gi ko ma-honor ba. Grabe, no? Nagaling kay nakagawad. Kay wagi ko sukad na honor ba. May nalang galing eh. Anyway. Maayong adlaw kanimo. My name is Janice and I'm 28 years old working as an HR personnel for 7 years na. HR? Ano mo mga... Sige ng HR gani? Homeroom? Ha? Homeroom. No. Historical researcher. Uy, grabe. Layuan na kayo. Alam mo mga HR, no? It's either sila ang pinaka-masi sa kumpanya. Pero sa po sila po na ang mga gwapa nasa HR. Human resource, maguna sila yung muitig, ano ba? Speaking of human resource. Kanang murag na ay kasagara sa mga graduates sa psychology. Huh? Kanang mga HR. Kasagara, graduate sa psychology. Murag ka ng guidance counselor? Ano? Speaking of HR, birthday mo na ni HR head din nato sa City Hall? Si Kansay, Lumbatan. Kansay. Oh, Ma'am Kansay. Ma'am Kansay. Dawatan to nimong regalo na ko, ma'am. Wala na dala. Wala. Wait, speaking of birthday, kuan day ito. Birthday ni Emily Mascareñas. Uy, Emily Mascareñas. Morning, wala si Juanito karon din na online. Happy birthday. Oh, busy. Kabalo na ba ka? Pag human of date, nabiya na yung mga kuan. Na ay mga after party. yun lang. Anyway, balik ta. HR personnel ko for 7 years na. I'm writing to you. English. Uy, English good siya. HR ba ya? Listen sa gayo, HR na dili ka ko. I'm writing to you because I am facing a difficult situation and I don't know what to do. Social ka siya. HR man. Nga na ganyan pagsulat? Yan na yun. Gibawg-bawg man niya. I am facing a difficult situation and I don't know what to do. Recently, our company recently. Recently? Recently. Sorry. Your Honor. Lai matawag ko ang teacher. Why but ano ini? Lai. Sorry. Recent? Kana bang suga ba? Kana ba? Ano sa? Kana recent. Kana bang kaning suga ba? Fluorescent na, fluorescent. Nausap na kana ni kausaban ron, no? Nalaing teacher gyud kay. Kanong English mamanggunin siya ko? Our company hired a new HR manager. So dili siya manager. Sa bagay, personnel na galing. Mo galing. Bugokon sa rin nagbasa. To my surprise, it was my ex-boyfriend. Naku, patay. Di panawagan ang ex-boyfriend. Palihog lang. Naku, eto na. Again, in my surprise, ayan na, muli saktong effects. It was my ex-boyfriend. The one who got away. Oy, may ganon. Totga lugar, Totga. Totga. Amo din na, Erp. Di ba Totga mo man Totga. kanang mo graduate ka? Totga. Dili. Toga. Toga man na siya. Toga na yung gitna. Totga, T-O-T-G-A.
The one one that got got away. away. Kasi pasabot ani, paki-explain that in one half sheet of paper, palihog. Mo na siya tot got the one that tot Lagi, got sorry. away. Lagi, so, GA. so may naka-special ana kung totga ka. So may pasabot. Kuan siya ang tao nga ang tao nga murag pwede na unta siya untay pinaka-happy nga kung kamo ang nagkauban. Murag something nga. Kibali murag ano siya, mas kanang murag pinaka-special kita sa murag doon lang kita tos kamatuoran, murag ana lugar ni siya. Kanang sayang kay ako ang totga mo ginako kay si Sarah Geronimo. Tama. Wala lang gid mi nagila sa ABS-CBN kay wala ko kadtog Manila The ba. one who got away. Kana bang sayang no siya kita na to akong kuan bay. Siya abi na ko siya nagito siya na ana ba pero wa lang gid mi. So so meaning to say medyo mas special gyud ni siya kung tawagon ka. Oo, kaning ikaw ang ex totga. niya. Ano no? Kaning ex niya. Seeing him again brought back feelings I thought I had already forgotten. Uy, Naks. Even though I'm already married, nako, ito na, problema lagi ni Basminyo na lagi. He started courting me again. Uy. Sa sinugdanan, I refused him because, ay dapat islang dito, sa sinugdanan, sa sinugdanan, I refused him because I knew it was wrong. Pero, as time went on, nagbalik ang akong gibate para kaniya. Kinaya. Si Sinea. Yung kasama ni Nobita. Kinaya. Even though I'm already married, he started courting me again. Sa sinugdanan, I refused him because I knew it was wrong. Pero, as time went on, nagbalik ang akong gibate para kaniya. Kinaya. Sumakay tayo ng kuneho. And then one day, something happened between us. Uy. We What ended up having sex. Sama na. Uy. So good, hinahinay pa. Ano di details na? No, na-details na ka, hinahinay. Tapos medyo gipaspas gamay. Hanto ni paspas yung mayo. Hanto din naging mapugngan. Hanto nakasinggit. Og. Antog sa ano eh, kato nahulog man to. Ay mong kanding may gala. Kanding. Karon. I feel very guilty. Minta kong very guilty. Natutyo. Karon, I feel very guilty. Karon, I feel very guilty. I feel like I have betrayed my husband. I feel like na-feel lang nimo, nabitray yun. Dako kaayo. Si dako kaayo. Dako kaayo ang akong gikulbaan kay dili na ko masulti kini sa akong bana. Bana? Bana. Dako kaayo akong gikulbaan kay dili na ko masulti kini sa akong bana. Oo naman. Ay na-diag. Pero, guilty. kento kay na guilty. Pero, dili sab ko gusto magpadayon nga naa ko'y gitago nga sikreto. Nako. Uy. Councilor Bernie, mangayo ko og tabang nimo. Sa ni solicitation ni? Ayuda ba ni? Medical assistance ni sa CSWD ni palihog. Ngayo kog tabang nimo. I don't know what to do. Should I tell my husband what happened? Or should I keep this secret? I am so confused and I don't want to destroy my marriage. Who bells? Who bells? Nagilak mo siya. Who bells? Who. And I don't want to destroy my marriage. Who bells? Nagilak-ilak, please. But I also can't live without this guilt. Daghang salamat sa imong oras.
Hug inaot nga makatambag ka kanako kung unsa kong angay buhaton. Yeah. Hu. Nahilak siya. Sincerely, Janice. Dili ni siya anak ni Janice ha. Si Janice gini siya mismo mga igala. Si Janice Gideno. Si Janice gini siya. Yes, moto siya ang ingon. Anyway, so balik ta ni Janice. 28 years old. Ang resulta na sila bagong HR manager. Sa iyang kakurat, ang ilang HR manager nga bagong gihire, iya diyang ex-boyfriend. Tadi lang basta-basta ng ex-boyfriend, something special kay the one who got away. Yun. Tapos, bisag kabalo na ang ex nga married siya. Wapo gisulti rin ko ang HR manager yung ex na bay minyo na ba no? Siya, minyo siya, nagpadayon gyapon og nagparamdam si HR manager, si ex. Sa pirmiro, dili gid siya. No, it isn't. No, it isn't. Ano siya? No, it isn't. I love you. I still love you. No, it doesn't. Willn't we? No, it doesn't more. It doesn't more. Ano siya? Ibalibad gid siya mahigala. Ang Please, problema, moreover, please. ang problema lang gud nato, ang weakness sa mga babae, no? Pag medyo, galing? Pag medyo ka ng consistent Sa bitaw heart. ang lalaki, bay? Mano say ka na, ay mo to ang mga lalaki nga, sus, di ko ganahan na niya kay sus, kung hindi ka na siya, pero, pag consistent galing, consistency gini sa kibay. Labi na sa inyo mga di kay tsuraan. Kasi problema sa Dapat dili consistent na mo, balag di mo itsuraan. pag dili mo itsuraan, iagi ninyo na sa effort. Consistency. Kumbati ka. Kadugayan, padili-dili pa siya, pa-refuse pa kadugayan. As time went on, ano siya? Sabi na ko, as time goes on. As time went on, nagbalik akong gibati para niya. Dito na. Dito na. Everyday ko mo makita. Tapos, dito na siya tabalik sa, nagkita na ba sila sa pantry? Sa pantry, na sa mga coffee. Pantry. Ay, pag anak sa refrigerator. Uy, nalik ka. Uy. Yay! What are you doing here in the pantry? Wala lang na. Nag-wish lang nga makita sa mong panty. That's it. Lain naman yung mga babae. Pakimi-kimi rin mo. That's it. Tapos may ilan mo. Di ba bago lang ako nila topic? Pag bisag gamay lang nga gesture imong ipakita, sa usa ka lalaki nga naitumong sa imuha, bisag unsa ka gamay nga gesture imong ipakita, butangan para niya makingi sa kini. So siguro pag abot, uy, nari ka. Nagkuha lang kang inini tubig, nagkita mo sa pantry. Uy, nari, ano na yun? Uy, kape. Pinana na yun. Alam na des, alam na. Uy, so kape na ko yun. Hanapin, dito na yung istorya. Brewed coffee, Benis. Ako gininggi. Ako gininggi yun. Pour over gini siya. Pour over. Dili ni sachet. Pour over gini. Pinana pa, social pa. Dito na, mo ba na? Dito na. Max na tagaghawa, wa sa kanihawa. Okay. You're enjoying the moment. Anya, nagdala po di ka kanang biko kay kinsa. Ay, nadi ko bibiko pare sa kape kay. Timing kay ba kay pista mong gahapon. Ay, dito na Earth. Nya ko anda der bisag corny kay nga joke mo katawag yun. Paano gid ka ba? Sus katong sa una yun sus nabalik gid katong sa una bitaw grabe gid napansin tagi ka sa una ay napansin day ko nimo. Magpakimi-kimi din. Tama ginang giingon nimo AJ Pagasian. Anyway, piring-tingi. Piring-tingi ito, Daddy, what's that? Shawty ka.
Katawa kita na. Siya. Gamay na tingo. O dito na, nagtambay na dayon. So, istorya, dito na dayon. Kumusta man ka? May paka ba? Kumusta May man ka? paka ba? Wag ka nagbago ba? Yan. Pag magkumusta na bitaw dayon, ang diyan na rin ang herb ka na bitaw, pag mag-story na about sa relationship, mangita na nagbigay lang, kumusta naman mo? Kailang, sige lagi may away lagi, oy. Ayan. Hey, shaky na yun. Shaky na yun. Kuan man good, okay man siya, pero lagi mga times kay nga, di ko niya ginasupport ba? Yay! Okay man siya, pero malagi lang distance lagi pod me. Sige, pasabot, pinana pa ng laki. Ang kulas mo na yun, medyo action na mo na yun. Sige, pasabot ni mong way, klaro, pag agas. Lagi, okay man namang panag-istorya, pero abot ba, samok yung kayo, magsige yung mig-away, Sino ka na ba? Sige yung mig-away, magsige lang mig-istorya, taon, magsige din mig-lalis, grabe lagi, Mingon din siya. Janice, kabalo ka. Dili man sa paghimasok mo sa inyong love life, no? Pero kabalo ka sa imong kagwapo, sa katahom nimong kabuutan. You don't deserve it. Samo, kabalo ka, dagan mo nagsultian, Samo kayo, B, makailak ko. Di, tinuod ni bay. Real talk, bay. Real talk niya. Janice, I think you deserve someone better. Tarong, ambot, malas mag-isiro ko sa gugma, Nagsugod ba ito katong nagbulag Dito na dahil, ibalik naman na Erp. Balik na din. Balik. Kabalo ka sa una, sultian ta ka, Wala ba ko diretso naka-move on dayon. Yay! Ano din ang isa? Mau ba? Yay! Pag-share di ay. Pinana, pag-share di ay. Ako man po. Yay! Dito na. Ano din. Bitaw, gisayangan bitaw ko atong mga panahon kay kabalo ko nga hapdos na gitong to ba pero ginadayan ba? Kabalo ka, Janice. Nagbasol. Kabalo ka, Janice. Karon nga naibawaan na ako kung pila ka inches ang imong partner. Murag, you deserve better, gino. Murag nakita. Dito na dayon. Nag-wonder na din si Janice. Wala manggid ko nakakitaan na sukad. Pag-share na, dito na din. Pasok. Dito na din ang background. Dito na din ang background music. Pagtarong ba? Diba? Ang resulta, sugod na yun. Gabas din may gala. Basta man na, dito na may gala. Balik na po na yun sa pinadok-dok na yun. Paspasan na po na yun. Dito na. Singgit na po ng kanding may gala. Luwa, oy. Giluwa. Nakaroon, tapos usay problema din niya. Ang iyang problem now is, I don't know what to do. Should I tell my husband what happened or should I keep the secret? Ang question man ko tanan ako dire, ngano di ay kailangan ba gid nimo nga Iingon. Ngano di ay kanang ako sa imo kung makaya pa sa imong HR manager ko imong sultian, diretso na nimo sa igno nga undangon na nato ni last na niya rin ka ba? Last na niya. Last na niya. Parang, pag sure ba, dok na po balik. Basta last na gina. Pwede sa Saturday na last? Last na po. Pag sure ba, last na niya. Last na, oh my God! Gay. Delikads. Si Samantha Sanchez kalapuron ko anang Janice nanasag ka. Judgmental kay ka. Ikaw lugar be mobalik to imong 7 years nga kuan be. Nakalip-in be. Uy lain man lain na sa akong position sa akong picture po. Noon sa man ako.
Murag lain. Murag lain sa tanaw, no? Mao na ana si Samantha. Mao na. Amo. So, unyang mobalik lugar sa Samantha Sanchez ang imong 7 years, be. Tamay ana siya nga, ikaw ay ang tutga. O, be. Oh. Timingan ni mga, ako nang gipulian si Wahid, siya na ang kuan driver. Taka mo na ang Si Wahid ay. O kamo doon ni kuan. Sige, adto mo dito ka, lakaw sa mo dito. Lisod oy. Kanang lisod baribaran. Oh, lisod balibaran. Tingala ka pag sakay nimo sa front seat na ulay ang driver ng imong ex, pagsulod niya naka-brief na lang siya. Oh. Balibad pa ka na Samantha Sanchez. Tapos nitudlo siya mo, uy, hala sa mana, uy. Maana din siya. Wala ka gimingaw ani. Hindi na ka yes? Gimingaw man. Basig makaganay si mong bangko dia, basig ganani mo lilingkuran. Sabak. Sudayon. Lah, uluhod daw diretso, grabe na kayo. Mau ka. O ganina kalaparuhon ka ni Janice. Magampo ba? O, Magampo siguro. Magampo. Mau galing. Temptation, ano ba? Lord, salo aming temptation give me. Kaya akong advice kang Janice, na ako'y advice, pero base na sa mga advice ninyo diya, ayaw mo sige judge ni Janice. Yun si AJ Lampornason si Janice. Mo lagi ka, judgmental ka, pero kung iba na alawi, I'm sure di ka mula paro diretso mingi ka nga, atong istoryahan na, kung basi ko si problema. No? Kung si iba na alawi, pato si Janice og purma na. Pero, sige na ako. Can remember ka nang naigwapa ni mga friend, gwapa kay Batchis, tapos mag-story sa about siyang love life, iway klaro. Kaya ikaw nga mura na kay pag nanasa gamay ka lang, ganan siya, siya problema din. Kanang willing ka ito mo, Mino. Ang sa di ay mo. Friendly kayo, Friendly ka mo ba? Concerned. Kabalo ka, dili dapat siya maging ana, kay ikaw pa, kagwapa ni mo, tanaon, di mo ka din. Pero kung remember ka itong pangit niya babae, nagbulag mo, una-una, pag mag-istorya pala siya bulag, mo lagi. Ato na ko, kay magsayo mo. Uy, diyan na ba? Istorya sa taba. Istorya sa tabi. One time lang, bakit ako'y problema. Ayaw lang, imong problema, imo na, ayaw na, midamay. Pero kung gwapa, mo ba? Grabe. Pakasalon diretsong lalaki, mo ba? Grabe po ng laki. Ano, anaon man kaniya. Ana diretso ba? Pakasalon diretsong laki. Dapat dili siya yung ana sa imo, ha? Dapat mo sabot siya sa imuha kay kuan gugagulahan na kay ba. Pero kung pangit ang nagpagawa sa gibati, kula lang mo yung ka, you deserve it. Para mauman ang istorya. Ay na kuan na. So mag-inom. Ano ba? Pag-ibahig na dito sa Ginoo. Ingon si kuan si Samantha sakto mag-pray then mangayo daan og pasaylo kay makasala na sad ko. Lord, sorry kay Lord, makasala na sad ko. Yun sa mani But seriously, we have 10 minutes na lang. Janice, number 1, kailangan ba gini mo isulti? Kung mamulabog na siya, then mura kay porning yesterday nga problem nga mura kailangan kumbati ni, ano ba? Pero kung kaya pa ni mo siya istoryahon, sakali na mo man isang HR manager, so posible bright po ni siya. Yun yung mga sorry. Di yun, maybe nice to ato before, nice to atong kon sa una, pero sa tamang yun namang ko, love yun ako akong bana. Kana lagi sa kung by heart pag itinood sa nga love ni mo imong bana. Basin siya nasa kay issue. Talayan na ba ning tao nga makakita naglain kay tanan siya gamay nga issue, mo gi perfect nga partner no, pero pangitanon din imong bikil imong partner. Nagano din kay istorya kana kapoy kinan siya kay dali ko na sa puto na kay kuan. Mangita ni kag bikil kay nana man kay nakita taro dayon. Pero remember kung love nimo ang person, gisaaran ba ninyo na atubangan sa altar nga till death do us part, in sickness, in sa banang chuchu. Ala pag unsal diya, makita na ninyo ang mga masimutan na ninyo ang tanan baho sa parte sa inyong lawas. Mo ba na yung gisad sa aran?
Takaroon nakakita I-accept lang ka. Nakakita lang kag bag-o, mo yun na rin ka nga kape ka na sabay, yaw ira gyud kay nan siya kanan siya. Mm. Ano yung problema niya? Pero ako sa imo Sakto ako. na. So at first again, Janice, first sa imong kasing-kasing unsa man gyud? You love mo yung husband, dili ka gusto nga makuan sila. Kay balik na sa tani, basig tungod lang kay dili gini ma-okay tungod sa situation but deep inside gyud ay dili gyud ka solve nga dapat din ako ni buhaton. Kay once mo decide ka brad nga di nagyug ko brad. Ikaw na mismo ba? Wala nga ni mabuhat brad. Pagkato niya sa pantry, exit na diretso diha. Mhm. Di mo sa kumaingon nga mo resign ka kay nauna galing ka brad unfair sad. But as much as possible sa pinakakuan kung dito mo maniud to mag-uban sa pantry, ayun na sa pantry dito ka sa CR paniud to. Pangitag paagi. Bahalag humba, bahalag bawag anso. Kaysa magbulag mo sa mong ba. Ana lang, ngita ka pamaagi. Ipa-feel mo sa iya nga ayaw. Well, on the next level, pag niabot na sa punto nga murag dili na ka din, murag, oy, nanay, murag insist na or something, baka pwede ka makasumbong na sa higher management. Nga mas higher sa inyo, nga pwede nimo na isumbong or something like that. Nga, pwede po ka magpa-assign sa lain. O, pwede. Ana, ang problema, kay usara mo sila ka-department. Tapos limara po sila ka-empleyado. Ang anong naman po sila HR head niya? Limara mo Yan sila naman ka ay. Yan naman yun na timing manggid sa tanan ay. Ang ako ani katong imong giingon pangutana sa yun, kailangan ba gyud iingon sa bana kay kung kailangan iingon, i-detalye tanan. Oh. I-detalye. Ingani mo gusto. Gingani mo to, gingani to pakita mi sa ato mi sa pantry ta iya kong giarsa tapos dito ko sa lababo nalingkuran akong tinidor sakit kaayo. Lagi ba pero kung kailangan lugar butana na to in a very mature way nga at least maingon lang nimo nga love. Kuan ra ba love kanang na ako'y nahimo sa imo maghilak lugar kag ingon ana kanang dili na ako i-detalye kay lain yung kay tanan and then dili ka magluto or magluto sa kan. Magluto sa kaguma. Dili man kay nagiging mahalata mo gud ngano naluto lagi ni di ka kagaluto nganong nagluto lagi ka. Malami kay nila po. Love na may night mo. Mo pud lagi kay imo man ang wisdom man gud nimo is dapat makabalo ka sa timing kanus-an nimo iingon dito ba ka sa happy moments ninyo kanang feel nimo nga dili ka patong paghigop gina sa sabaw nga lami kay ba oh my god lami kay mong niluto you like it love yes love night mo samo manager suka diba timing day mong gusto timing day mong gusto nigawas ang noodles arp sa ilong. Oh my God, love. Lami kayo mo pagkalo. Lami kayo mo sabaw. Lami, you love it. Yeah, lami kayo. Love, nainay tamo sa amo sa German. Siya nga, okay. Timing kayo. Gawas ang batchoy sa ilong. Ang sabaw or gisablig sa iya or pak, paso. Pero timing I'm sure na yung mga timing nga mga moments because sometimes po kung ngayot og forgiveness, we need gyud nga i-accept nga nakasala ta and the person dapat makabalo pod kay walay peace gyapon mahitabo sa imo nga secret nimo ang tanan. Di ba amo gyud nga nga. Tama. Bisan pag gi-forgive na nimo himself, di gyapon nimo ma-forgive kay naa ang guilt magbalik-balik nga naa gyud koy sala na hitabo ato na gyud koy kuan ato. Tama. Dili ka ma-peace ana. So kailangan sometimes nga timing, bisan dito na siguro kanang hapit na ka mamatay. Simba ko. Kanang naday ko ingon sa imo. Unsa man na love? Ka-remember ka itong 35 years ago. Dugay na kisanan. 35 years ago? Asa man na to? Di man na ang HR sa... Love. Pag-abot mo sa langit, pag ito nga, unsa man, langit ka, nastorya ba yan ako? Naanay ko yung nastorya. Apit na unta to ba? I-forgive na unta ko niya ba?
Wala. Sorry. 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 Peace. Sorry. Sorry. Peace. That's fine. Janice, find ways. As much as possible, ingnan na siya na refuse din. And if ever, again, akong utrohon, pag di gyapon mo, kung nagpadayan gyapon siya din, pwede mo isumbong sa higher na ano nga, di na ni maayo. Ano ba? Pero ay pag-abot sa punto nga na bang siya naging mo diretso mo bulabog sa imuhang asawa na diri na kita mga kaubo na gid. Ha? Kaya kay na. Okay, mintras basta kay ikaw man ka willing man gyud ka kawidin sa imong self nga. Oh, okay na ko nang di na ko gusto ni ano. Nakatilaw na ko niya okay na to. Last na lang gini last. Ana na lang tirado. Last na. Last na lang yun. Promise. Well, Promise. wato na to ang kamaturan Erp nga ang kaminyoon Erp naagid na siya mga mistakes mahitabo whether dako or gamay ang kaminyoon will never know unsay mahitabo. So dapat andam ang guta mo nang giingon diya nga for better or For worse. nabanay for better or for less than better. Ana di ay? Lagi for worse. Di ba? Oh. Nagi for worse. Paminaw that Drunes. So that means worse things na yung mga nakasawa diya nga nag-drug addict yung asawa or Yeah. grabe ka kuan. Di naman nato gina-justify no, pero naay mga ingana nga sitwasyon nga kailangan nimo ikuan ang imong bao dito kay dili man lagi. Sa gingon pa ni Nessie 24 ganina, wala man mo nag-promise sa usag-usa lang. Nag-promise man mo sa Ginoo. Lactobacillus shirotas 3. Veritas liberabit bus. Unsa man na rabbit diya eh? Kaya nanino na nag-inabugado na. Mga term na sa abogado. Nag-inabugado na yun. At sa manalingaw mo, wa. Kaya salamat sa iyong pag-uban-uban. 3 minutos na lang. Shoutout sa nako na itong mga kuanwi. The truth shall set you free. Busa tugan mo mga uwagan. Oy! Say. Laing kay ba magdulot man kay ba? Mga chika Laing ka. ang program Wala ito na na walay politika. Again, ang mga episode na mo among gina-upload sa Spotify, sa Bitog-Bitog University, sa YouTube, natanan dito, wa mo ilingaw just in case. Tapos kung namoy mga friends, please tell your friends kung wa ilingaw sila matagabi, naka-wifi mo, daghan kay mo'y data, naka-internet mo, join mo sa playback.tv para dirita mag-chat tanan mag-ila-ila ta din let's create a Pero kung community. namoy mga taxi friends nga radyo lang or nasa balay, wala internet, Yes. nga na sa atong 95.7 Radyo Lampornas. Monday to Friday, 8 to 10. Diha si AJ Pagasian ang atong Kalampornas na to diha. Sir Kalampor AJ Pagasian. Dagan salamat, Drewy. Kani si Erp. Sino ni si Erp, eh? Yung mo ning amigo Erp? na. Sino ni si Erp? Mhm. Makita ba natin dagway? Okay, lada. Pwede mo na sila mabutang sa stage, no? Pwede. Ilang dagway din mo na. Invite to stage. Pwede din sila mabutang diri. Pwede diha. Yung mga naong diri sa ubos. Kasi gusto active, magpa-cute-cute ito mga single. Kaya nung ko sa sa stick cam zone, ingana mo to. Ay magpa-cute-cute diri na butang mga nagway diri. So mora to. Dagan salamat sa inyo tanan. Thank you. I love you all. Ingat mo tanan. Thank you, Erp. Bye.